presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama, kiniga po ninyo Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Cogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Max. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Uji Kumpok Rakasa. Kay galaan nga itong magtatampo si Max. Kaya ako problema, bayan sa akong barkadang palahubog ba? Ingon mong gudaan na inahitabo. Yan nagito sa mong isla, Dens. Hala mo, din yung Islam, Oo, mauni. Dini ko matawag, dini sa ko magdako. Lugan na kayo ko makauli din eh. Pila na katuig ato. Hala mo ba? Ulit ako pagkugad to. Karon, minyo ako ni mo. Max, Dini ta magsugod sa pag-umol sa itong pamilya, Dens. Karon nga wanas lula, kita na mo puyo din eh. Ilan pa ka sa mga tao din ni Max? Dugay ka na ba yung makauli din eh? Bayang-bayang pagod ko nawa din eh, pero ilado kay ko din eh. Dagkan kay ko mga barkada din eh. Barkadista, magkita sukat pa sa una. Mao ba? Wait, magkaila pa sila din mo. Bakit mo? Uy! Turo! Ikaw na, Turo! Turo! Wala kang kailan ako! Pagin ko ikaw din, Maxi! Max lang, Tor. Ayaw lang po, bunda ka nga, mapiang tanak. Mga kinakuli ka! Mingaw na kaya itong grupo ni mo eh. Grupo? Ansay grupo? Turo. Ako, Mrs. na. Dins, Adina, si Toro. Hi, young girl. Hello, young boy. Toro, si Dina na, Dina. Dina. Oh. Hello. Hi, Pod. Bay, bawa kung sa inungdan nga nauli ka. Tungkol kay matayon si mong lola, no? Lagi. Plano na ko nga, kuhan, kaning anim na muyo din ni parts. Labing maayo, bay. Or matibog na pagbalik atong grupo. Unsa laging grupo ha, uy? Grupo ko sa barkada ko. Grupo ba? Plahubog. Bagada ba? Dali ba, Max? Tabangan mo siyang gal sabi. Sa bagay, hindi ninyo. Ara maabutin mo sa inyo. Sige, may pa, sige. Sige, sungay mo na ko. Salamat kayo. Kaya ito sa inyo, bay. Salamat kayo. Salamat kayo. Nay. Salamat kayo, Toro, ha? May bawon din akong dahan itong mga grupo, bay. Nga niya na ka. Mobilar niya ito. Katong taon, mobilar to. Salamat kayo, Toro. Salamat, ha? Rin ako, bay. Max, kadiyot. Niya may sista. Kang lula na, Toro. Ha? Hero mo itong lula. Kang lula na. Di ba? Ikaw may master kayo sa kanta. May magikana. Gamay. Dako, manggod. Katay mi, bay. Katay mi. Duyog ka. Paduyugan tingnan ng pizza. May pizza, aray ka na eh. Aw. Aray. Aray, sister, yo. Katay na eh. Bay, Max. Kanta dong. Sige. Sige, katay, bay. Ay, kamingaw sa paya. Sana. Yay!
Kaya sakto na bay. Sakto na bay. What's up? Sakto na bay. Sakto na bay. Pindot. Sige bay, sige bay. Ganun ka tagot. Kubana Ah, ka. sige. Ikaw sa turo, ikaw kumati sa gyapon mo muduyo mo. Master gyapon gi ka mo kanta bay bisag kuha ka stuno sakto. Ay, Di na ko kailangan bay ha. Kaya ako itong tawag ko na itong mga barkada. Kaya nanangay na raba ko. Sige, ato na ko bay. sige. Sutoy, sutoy. Tuod man yan, pagkagabi nangandam na misa ako asawa alang sa bilar sa akong lola. Dito gano'n ako mga grupo ka na agto. Unya to. Maayong pagabot, Max, si Bebe. Manas, salamat kayo to, salamat kayo. Okay, bali ba? Kaya na. Ay, kalimot, Max, ha? Master Kutoy. Dili kay Kutoy lang. So, siya itong master gyapon, itong grupo, siya may gyapos kutoy, di ba? Kutoy na. Okay. Di siya Kutoy. Richard, Antel Miday. Richard Antelwiday! Bisay bangag sa ilong. Bangag sa ilong sa. Mga bayong-bayong pa mi nga nagsugod ining grupo ha. Mga sipunon pa mi kaniadto. Kami mo'y hawod sa inom sa mundapit. Basta doon ay imnon di gudlungan hangtod nga mahurot. Salamat sa pagkatag ni Musber Indelos, ha? Salamat kayo. Kanta. Kanta. Ter. Mingaw ko na kanta. Grabe ha. Bago pa gani kumitagay ako rin. Grabe. Sa, hindi ka naman istorya. Alam mo, kanta sa ko. Pamakyo na rin bayo. Kanta sa. Gimingaw na ko ni katahan na tao na ni Joy na no. Mutya ka baliling sa katahong. Grabe ha. Tagay. Tagay. At ang ko magtapo ang inom-inom. Tagay, baso. Ay, butangay, baso. Ay, mo na sa, di mo na sa. Ay, butangay, baso. Ay, mo na sa. Sa ako naging ganyan ganyan. Peter, pa na Peter, Ako di pa kumitagay niya. Ako na sad. Ipon sa dato. Peter, sa nimo. Ay, likramo ko diyan. Way butang is baso. Kana. Ang amo, tagay madayon. Ira. Way langay, iligo niya ang dili mo inom. Iligo niya. Ligo. Maugyod. Ligo. Ano minom, ligo? Pero may ganito mo kaligo, ani sa una, di ba? Pero karon di, na-abtik, kita dayarok taon. Pero ikaw, Primax, hatagan ka na mo, gayon ron ha. Hatagan ka na mo chance ha, bago mabiya kang nabalik, hatagan ka na mo. Bitaw. Labing siguro wag yoy naminyo ninyo no. Diya? Wapay naminyo ninyo no. Uy, Murag ako pa may naminyo sa tong grupo. Ako huyab sa una, hindi los, wag yun minyo ato. Yan, yung wala uso na mo, ha? Isor, itang buhis tong kagalingon. Minyo na noon ta. Ako na din minyo ani. Ha? Ako na din minyo ani. Maugyod. Sa ato pa, tambay lang gyapon mong tanan, mao yun no. Bawyon. Sugutan dapat. Ay. Biday. Bangag sa ilong. Bangag sa ilong yun. Waki mercy. Nausa man yung akong bana nga si Max. Kadlaw na lang pero ako ginahuman sa pag-inom. Sige na gyapon takal. Sila na lang yun nahabilin. Kaya nangulit namang mga namilan. Sabton ko lang ni siya, uy. Karon pa masagod sila magkita pagbalik. Ay. Libong ko. Tambay gano'n tanan mo. Tambay. Tambay. Kapoy ng trabaho. Pero di taon sa'yo ng pagtambay. Gamit ba yung mga tambay, Baybox? Matay ka na? Ano man. Kung wala pa may mga tambay, kanang tag-deliver boy sa iyong parcel, kaya makabot ba? Bitaw. Sama ng supi. Ha? Ya, Supi. nasa ila. Abs kung saan app sa iyong telepon. May deliver. Uban ba? Diba? Gano man. Sa yo. Gano man ha? Makaihi ang tagambay. Nalayo naman kay mo. Istorya. Ako na tayo gamit bagatambay, bay. Morbida. Sana na. Kana ba yung mga tambay pang tanaon kung asa ang mga
deliveran. Unsang taon kami. Bitaw, no? Bitaw, no? Mau gamit kayo mga tambay din, ha? Bida ni mo maksib. Bida. Maksib! Gamit kami. Ano yan pa? Des, resulta yan. Ya, panahon sa sunog, uguban pa ang kalamidad. Amtik mo na, kay kami mga muts lang rip. Ikot na ni Ron. Kami mo taba sa magkalsa sa mga gamit. Pero ang ubang tambay, manggod. Mutabang nagpangawat. Ikaw na. Ikaw na. Bangag sila. Manok noon, daming kawaton. Sabi mo, no. Day, manok nani kay. Tumbog bukid, day. Lumoy pagkawata. Ay, pero kabihat, pirmitong kabagihan. Bita ka? Bida. Pero hatagan masab mo namo og tinuwang manok ang among mga gikawatan ba among gikawatan. Tinoda. Hoy, Max, tinoda ang gisulti. Pero, doon na jud ko'y gikalibgan, Master Kutoy. Turoy karon. Ako'y nalibgan. O, sa lagi. Nganong di mo mahutdan o kwarta? Nagbaka mang imuno na to. Sige lang mo palit lagi. Pinuunsong taon. Ay, mahuton, dagang gikawat sa flood control. Kanang mga hatag-hatag niya, mga ayuda sa gobyerno. Kawat mo na sa flood control. Ayuda? Oo, ang uban halin mas kabili ang among ipanglagnot kasada kanang man. Tambay, be, ame. Ano daghan may gayuda. Be, unsaon na. Kay, doon ay topad. Doon ay unsa ba niya. Ikaw ba? Membro mo ba? Kutoy. Master Kutoy. Si membro mo. Unsa ka membro? Membro ka, purpis. Purpis. Kungko, pahuway, pasilong, pamahaw, paniudto. Onay purpis. Ikaw ba? Unsa to? Purpis, kungko, pahuway, pamahaw, pasildo. Mao na siya. Ikaw ba? Isa membro mo. Ako, membro sa AKAP. Usap na ka. Ako, membro ko sa AKAP. Ang kanang Ako membro akap, sa kanang Tupad. akap, paminaw, unsa na akap. Ang kawatan, angay patyon. Ako yung nang mabatay sa mga kapila ni. Ayaw, oy. Ako, membro ko sa BSI. Isay. O, saan mo bisay? Bangag sa ilong. Dito magsugod ng tanan. Matag vigil na lang. Naapirme ako mga barkada tambay o maplahubog. Hubog po ko apil. Hangtod nga nalubong na sa lula, mawin na hitabo. Sige, Turo. Diugin ako. Mukanta na kung samtang magsunod tas porlon. Sige. Sa may katawan mo, Abi Maria? Dili. Kanta. Bong choy la. Choy di ko. Uy, mo kilang minatay na, oy. Tira rin. Okay, larga. Ay, sa. Sistap mo. Dera. Hindi kita malimutan. Katong hindi kita malimutan. Ay, paliw niya kung tiwas ani Toy. Di ko ka-memorize. Tiwas lang niya. Why di ba? Ayaw kay gakutoy ng tiyam. Toy, tiyan to. Why kaon? Hindi kita malimutan. Okay. Hindi kita malilimutan. Okay. Max, ay ko nung pala, bibi. Tingalig di nagkakaabot sa menteryo. Ay, kaya lagi nun ako. Kanta na tang tanan. Kanta po. Padayon tang katong kanta na. Sige, Bida na akong bana. Bisag naghatod sa menteryo. Inom lagi hapon. Palahubog gini akong bana. Takta siyang mga barkadang tambay. Tuhe! Hindi kita. Grabe na kita ko kapalahubog. Nakuyo naman lang sa pukursigig tagay. Nalupigan ko na ako ang ako mga barkadang tambay. Mautong, gayon nga, nag-awarding ni. Unya. Okay. O karon, naibot na ito sa punto nga mag-warding ta, ha? Say good sa mga performance ninyo, ha? Pakpak, be. Yes! Yes! Mag-unsa day mo, Max. Max. Ay, amot awarding ko no. Sa may naminataw ko sa ning awarding ha. Oy, pamina mo. Sa di pa ta warding. Usa ka dito moto na to, moto. Moto. Mura mo nag-atop ng moto noon. Drink hard until we die. No, Okay, very good. Okay.
O, ang ato champion sa pagkapalahubog, sugatan yun sa masipang pakpak, si Max! Bayay! Max! Oh, thank you. Dawata yung mga award, dawata. Ang kwintas nga may nakabutang sa tanang brand sa Binugpir. Ang the best kayo kay Nagi Purba sa Fighter Wine. Salamat ani, Master Kutoy, salamat. Mabuhay, Max! Pakpak mo! Sing pakpak! Alang ka niya! Champion as pagkapalahubog. Karoon, sugat sa pakpak! Atong best, ang best in gunner, Toro Pakpak! Victory kayo na pala. Thank you. Toro, Toro. Thank you, Master. May problema. Best in chaser! Sugata sa masipang pakpak, si Kana! Kana. Tingog siya kay kana. Kana. Bisag pulutan! Bisag pulutan, gihimong sudan! Di gino pas. Di. Sugata sa masipang pakpak, si Jislapid! Aray. Yes, dapat ninyo. Jislapid! Thank you. Thank you. Huwag po nato, pasalamatan nato ng atong champion na pinaka kusog nga bula laong mo inom. Masipang pakpak nato kang Maxi Bibi! Max, yes! Thank you. Proud kaya. Tagay ito na, Max! Ha? Tagay ito na, tagay ito na, Max! Proud pa kaayong kanang dako. Grabe na yun ang palahubog na ko. Bisamot yun ang akong gara nga naka-award ko. Palahubog na yun ko kayo. Dayo sa gayon, ana, buntag tungtungura, mao ni nahitabo. Max! Samo, paro na yan. Ay, sige kayo nagpanawag si Bungan. Pagtingog na, Toro. Ha? Toro, man. Max! Tukayan! Ako na ko, importante ko rin. Uy, Max! Max! Asa naman ka, uy? Huwag yun, maminaw kanahan ay sirit cute. Sa mga kahito yung turo ka sa'yo, uy. Mura magturong baka manangpit sa'yo kay nungag. Oh, Tor, Makiki, nagagawas ka na. Ay, di na. tuwas kwarto. Di yun. Sa'yo kayang kurum ron. Dali. Kurum? Tuwa sila Master Kutoy sa baybayon. Birthday mo rin niya. Mao nga, magkurum ta. Atong grupo. Ikaw may champion. Dali. Sa'yo, good. Dali yun. Ay, siya ang istorya. Wag pagkani ko painit rin. Dali. Ako kapainit eh. Ay, kapala ka na. Naidagang pagkaon nito. Si Master Kutoy. Dali. Oh, kana, kumbati ko na. Kana, Max. Digin mo balibad. Champion ko Oh, ka. tara, dali na. Oh, ay. Samkay. Dali yun. Uy, asa mo? Uy. Nanalakaw naman kanahan ay. Nanalakaw mo yung mga steps. Awag yun, sus. Kakanahan na akong bana. Way tingog-tingog. Wa kasabot siyang gibati. Sa'yo kag nilakaw. Buntag pagani. To, he! Okay, we're here. Dear me. Master Kutoy. Darami, Master. Kaya pa ko. Hindi ka. Panipir, Master. Siya, gusto mo? Ay. Ida sa niyo. Ano. Sugdan na ito atong krum. Krum ba? Nakutsam. Imo na yung tagay, Max. Niya siya. Huwag gani sulti na to. Huwag taon rin. Kuan. Max. Ay, kabala ka ng kalkaon. Hangula sa kalkaon. Birthday rin ako. Happy birthday, Master. Happy birthday. Sa may sudan din ron, ha? Sa sudan? May daang sudan? Muro kang sininyo, di ko ang kaong way sudan. Ber nga, sulbat sa problema ni mo. Ber na, way sudan. Usap ka. Ber! Naon sa kabiya, Max. Ang kanon, sa buwan ni mo og beer. Kada! Wala na kang biko. Mura ka ng biko. Mura na kang biko. Ay, bagay sa ilong. Di jud ko mabadlong. Wa jud ko magpabadlong sa pasawa. Sige jud ko inom isa ko kaon. Nibot yun ang panahon nga gipanilngan ako sa kulawas. Kay abusado na kayo lagi. Unya to. Sana mo na? Ano ka? Naunsa ka? Bila nakaadlaw ang sige kong suka day. Laway rin kinang ako may suka. Sakit mo na akong tiyan. Nguluyan ako. Dada ko hospital ay. Ha? Asawa ko dada ko hospital. Pada ka ospital. Kadiyot kayo na ako'y kuhaon. Wata ko niya. Asa ba ka? Kani.
Oh, daro. Idadaan ko nimo ng beer o vino. Dapay tubay, bahal ni. Halalala. La, Max! Aron matuban ang inyong muto. Drink hard until we die. La na, Max! Sige! Di isa bangag sa ilong. Muna ako ang problema karon. Kaya sakit ang mayanoon ko. Pero lami man itong inom eh. Usaman, mupadayon bagyap ko sa pag-inom, umundang na ko. Malihok tabagi ka ninyo. Usaman kung mong pasultihon, Max. Hello, Ate Pres! Good morning, Ate Pres! Good morning, Ate si Jen! Good morning! Ikaw sa'yo na. Good morning, Kuya Alan! Good morning, mga mama! Thank you kayo sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, permi ang mga bata niya para sa mga dagko. Ayaw mo kalimot ha, Don Pepe Dark Chocolate. Unya, ugum-ugum sa Diamond Yema. OBM Special. Unya, palit mo kay Crunchy. Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Okay ka, abin mo, Ate Jen. Muagi gali ko sa Petron. Palit yung ka ng Tasty Fish Cracker kay paborito ni Yara o ni Mara. Wow! Ganahan sila. Wala Sama ginaabot Petron din basa. Ananas ma! Ate Pres! Good morning, di mo niya! Oo, good morning sa tanan na to. Nya sa tanan. sa tanang mga bata ha, inom gyud mo Don Pepe Tablia. The best kayo na tayo nun. Don Pepe Tablia kay mao na makapahilti sa mga bata. Kondisyon kayo. Taas ang energy. Happy yung kay ka. Unya kung mo suri-suri mo mga bata, magduwa mong tabanog kay ting tabanog na maron. Ugum OBMI special o di ba? Diamond Gemma special. The best kayo na to ugumon. Unya ang mga dagkupod kung magsa-chat mo. Ang ato ang sumsuman, tasty fish cracker o yung man Paulitos macaroni crunch. Nindot kayo na nato, isyat-syat, inom-inom, unya, sum na nato. Ate Pres? Okay, ang sa'yo na ito karong adlaw, Goliath. Atong sinder ate Pres. Max. Si Dodo Max. Si Max, aplahubog kayo, grabe kayo. Siya, sa akong pag-undang ba, napatambag siya. Ay, naman pag-undang. Ate, script nung be. Nga yataong asawa taon nga si Inday din na sa mao niya akong problema ron kay nasakit naman ko pero love me kay inom saan dayon gyapon ko sa pag-inom pag-inom dong inom og mayo Max ay libre mang lungon si Francis kung mga ayo ka ditong atuang konsihal si panghana to sir atong tigyas si Francis Aldin Diaz mao na libre tagaan ka inom maayo Maxi. Oh, matos kalustupan, taga-am kan Arnold Galisteo. Oh. Librehon pa. Libre ka dito. Pakapin pa to si Nani Navarro. Tagaan kag manok dito. Bitaw. Dong Maxi, ay hinunga na imo ko. Bida, di na maayo ng bisyuat. Sige, kag inom. Way undang-undang inom. Sige, way kaon-kaon ang sumsun ninyo. Dilara. Buntag sa iwa pa kay kaon inom na sa di kayo kadit superbida disura na kana diskwido gyud ka ano siya ka og di ka pa to diskwido gyud ka way siguro gali og na kay dautan diha sa mga atay si Roses baka or nahipa na baka mao na nga gasuka-suka ka kay kana ra bang suka-suka ang diferensya na og dili sa imo ang kidney sa imo nang atay mao na nga tanawa gyud na ninyo diha Maxi pa check up dong kay listen kay na bam ari bam. Kung ari ka diri sa inyo, Old Testament, no? Sirach 6, versikulo 16. Ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka tambal nga mag-amping kanimo gikan sa sakit. Ang maunungon nga higala sama sa maunungon ra. ang maunungon bino nga kadunay ni imnon unsa man siya? Ay magdag yung sakit. Ako ning gibasa tungod kay nga mator pag maunungon nga higala maampi kanimo sama sa tambal nga moamping kanimo gikan sa sakit. Apan karon nasakit na siya. Sa sobra na ilang kasuod sa managigalag sige lag barkada sige lag inom sa way kaon. Mayo gani kay kini ilang pagkapalainom gulat dili sila magmaoy. Labi yung mga mag-inom ni kahubog no. Nga buak na ni mga garapon. Nga buak na ni mga botilya. May gani sila kanimo sa mga tag-away apan mao lagi sa pagkakaron naningil na ang imong lawas. Labi na guay suri mong tiyan, sige kag inom. So, ang imong buhaton karon dire may pagaingnon, balik na kas Ginoo. Balik yun. Balik. Bisan pag di ka masakit ba, kinahanglan gyud ka balik Ginoo danay. Kinahanglan gyud ka sangpit pasalamat kaniya tanan nga adlaw buntag udto. At sa tanan maabitan ng ingon ni Padre Josue nga
kinahanglan ka manguros kada adlaw. Ka manguros gyud ka umlakaw ka dunay ko an panguros gyud kay kana mo nay nagluwas na to ang sign sa panguros, di ba ba? Oh. Kay ang kini imo karon nga kahimtang ibutan na to pananglitan og na makasamad ba nagtinain ng sobrang inom? Ay sus, sobra pala samad tinain. Gisi pag yun. Gisi pa, mao na yung madasa kag kulon kanser na kay mga daot mo na yung sud sa imong tinai. Kay mabagno si mong tungon, wa na ikuan, maluto kay mong atay anak. Mahal na ba kayo yung taon rong paglaboratory, perting mahala. Yung karera ba ka sa government hospital, perting taasas linya. Mubo ang beranan, pero taas kayong linya. Oo. Nay mo imong laboratory des Pardo, bam, da luyot sa simbahan sa Pardo. Na barator na sila diha. Mao ba? Sukdan kadaan ba? Sa man private. Sukdan kadaan unsay gitason sa imong kuan unsay gilapdon. Barator og bayad. Patul bitaw. Basta mingin anak. Ito ka, paparugon yung minatay. Naanin ka tayo, bang. Upahiyong biya taon ang kagtungo. Bitaw dong beda ansa tayo kita tayo Kini, Oh, Maxi. Kaya kinira ba usay po, usapos rason aning kapalahubog gulat. Usahay, no? Dili na nimo mahatag imong obligasyon isip ba na nga to si mo asawa. May galiwan ni sila anak bang? Oo. Kay ngano, ug sige kang hubog, sige man sa kaglapoy. Gawas nga dili na ka makatiman sa imong mga trabahoon, dili na ka sa makatiman sa imong obligasyon ngadto sa imong asawa. Usahay sad gani kanang labi na pay ganin sila gulyat kay wala sila mo intra ng mga drugs. Wala inom-inom sa ginawa nila. Kung ni-apel pa na sila drugs, samot na. Ni komplikar, dali mo komplikate ang imong sakit, no? O na nga, pagbag-o na. Pero katuwa mo silingan sa una, bam no? Tayong pagduminaw Di sa ko kalimutan na, Lex Kinoy sa una, buhay adlaw ka di mo hubog ba? Maglakaw na siya sa kiyot, padus engineering, padus sa kiyot, barag-barag na, magbit-bit og bino. Barag-barag, pero abot, magkutsit na kapiniyay. Mo to nakapataas niya. Inom. Nga, libuhong bitaw ko. Kuan, sa panultihon pa sa mo ang mga katigwangan. Basta eksakto bala. Eksakto bala ka ba? Dako, tagay ito mga kindoy. Di ay dulyat kun imo nang panahon imo gyud. Sakto iya, wa pa gyud siya. Basin ka ng sakto sa bala, baka na bang sakto sa kaon, una sa mo inom, pero nakapamahaw na, nakapaniudto na. Bisan sa ganit tingalig sakto kas kaon. Uy, kung kada adlaw kang ino madaot ka. Taga ko to siya kanal diya sa San Carlos ay ito tipres. Nya daghan kay tubig anak kadan sa barug. Hindi pa na ko itong ni Kinoy. Bakit sa'y kaliwatan itong ni Kada adlaw hubog. Kada ubo, bisag may kaon pa. Mato pa ni Ate Priscilla, bisag nuna pag sakto kas kaon, kada adlaw kang mahubog. Mahubog kang kita sige. Apan sumpay po Ate Priscilla. Kung time na nimo, bisag sige kag inom, kung time mo, time na yun. Eksakto, ang katong ako ka, no? Ano man? Niluwa ko man to. Abang nanik na baro. Sura ko, impossible. Dehon.